pahinumdum sa tuwa na dili ni angay nato baliwala lang kay naay dakong kagubot agi prophecy ni propeta Daniel may tungod sa damgo ni King Nebuchadnezzar kay mga hari to mo bitan hinungdan ingon pa niya diri sa 1 Corinthians chapter 10 verse 11 ingon pa ni Pablo, now all these things happen unto them for in sample and they are written and for our admonition upon whom end of the world are come. Kani mga sample ni nga gipangwali ni Pablo. Abi nimo si Pablo wag gyud siya nagwali may tungod kang Daniel. Si Jesus Christ ang nagwali may tungod kang Daniel. Pero wa pa nasabtan ni pero si Pablo ang iya ang giwali may tungod sa revelation. Una pagilibel nga din although na-reveal na to daan, pero mo nang giulahi pagbutang sa Bible kay Revelation man gusto, although kato si John Biblab, naguna pa to kang Pablo. Kay si Pablo, iwit pa man siya. Moto nga din, si Pablo, nagsulti na daan sa mga butang nga unsay atong buhaton kung mahitabo ning mga gitawag og dreams and revelation. Kay nga naman, ingon ni Pablo, kininta ng butang ba daw, mahitabo gyud ni bilang example o kaning naisulat bilang admonition nato. Kabaw mo sa ng admonition, warning and rebuke. Mo ni ang pagbadlong lang nato. Mo bitaw nang giingon niya nga ang Ginoo gayud magpadayag. Sa Roma chapter 16 verse 25 ingon pa ni St. Paul, now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery which was kept secret since the world began. Sa tinuod lang ang wali ni Apostol Pablo mga sikreto. Munang wa kasabot ang mga tao, naglibog na lang noon sila kay nga naman si Pablo rabay nagwali about anang put up niya interpret lang sa mga pastor nga rapture. Munang giingon di masabtan sa mga magwawali kay nga naman mystery man gud ni mo bitaw nang iyang giingon, now to him that is of power establish you according to my gospel. Mo ni ang gaon daw kuno nga magpabarog kaniya nato nga matod pa niya sumala sa gospel sa pulong sa Ginoo o giwali niya may tungod kang Jesus Christ according to the revelation of the mystery. Nga wa siya giwali nga dili binulgar kun dili mystery. Puro mystery ni ang mga tao di kasabot. Kung di ka mag-search ini, di ka kasabot ini. Mo bitang hinungdan niingon si Pablo nga din nga walay makasabot sa Espiritu Santo uban sa mga tawhanon lang pagsabot. Kanang private interpretation dili ta kasabot kay nganuman only ang Espiritu Santo lang mo'y magpasabot ini sa mga tao nga din espirituhanon. Kay nga naman, ang Espiritu Santo mao kaniyang magpasabot nato. Unya kung ang preacher nga din dili siya spiritual kay dili niya gi-search ning Bible, wala niya gi-search ning Bible mo ni hinungdan nga din mo naka ang mga pulong kagmay lang mo nang ang iyang ipalabi rapture lang which is dili gina rapture cook up lang na mo na ang meaning anong cook up kung imong basahon jud sa tanan matud pa sa espiritu that is transportation lang sa usa ka lugar. Kay kung moingon ka rapture moingon sila rapture wa man po nila gisulti pila ta ka tuig dito sa clouds ngano wa man nila gisulti ang ila lang giingon 42 ka bulan man gud diri maghari ang 666, 42 po ta kabulan sa clouds. Nga sa clouds man lang ta. So kung clouds lang, abot man gani sa langit ang rocket, ang mga missile, mga kanyon. Kasi maabtan ka, ang problema diya kay ang Bible wala nagsulti. Nga din diha sa clouds magpuyo og 42 ka bulan. Mo bitaw nang dingingon si Apostol Pablo secret lang ni. Kaya nga naman, ilamang gidugangan ang pulong sa Ginoo which is dili unta na mao nga wa siya nagingon nga kanang rapture is kanang put up is rapture is not mangguna ang ilaha is not daw ka diri kay nga naman naamang kuyaw. Nya kung ingunana na lang mao na hinungdan ang mga tao wala nagdot-dot total na may rapture which is not dili na mahitabo. Kaya nga naman, put up ang iyang gingon sa Ginoo
Mo bitaw na kaning sikreto nga gisulti ni Apostol Pablo of the mystery which was kept secret since the world began. Sikreto gyud ni tanan mga pagpangalagat sa Ginoo. Anong revelation mo bitaw na sa Mark chapter 4 verse 11 and 12, ingon pa ni Jesus Christ, ha? And he had unto them, he said unto them, matot pa niya, unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God. But unto them that are without, matot pa niya, all these things are done in parables. Katong without ba? Wala sultihi o mystery. Wala padaygi kung unsa ang mystery sa kingdom ng Ginoo. Sa tinuod lang ang kingdom sa Ginoo is mystery. Anong mystery man? Secret man ang kingdom sa Ginoo. Di na makita nato. Makita na sa atong buhat pero di na makita nga ang Ginoo kauban nimo. Kinsa may kabalo nga sila nga ang Dios atong kauban di. Kinsa may kabalo sa ako ang mga kauban akong mga pastor nga ang akong gialagaran nga Dios buhi. Wala sila kabalo, pero ginaingnan ko na, wala ka kabalo nga ang atong Diyos na gialagaran buhi. Maingon lang na sila, oo. Pero sa tinuba na sila kabalo, ako rin na sayod. Kasi nang akong gialagaran na Diyos buhi yung tinuod. Mo nang sikrito lang ng tanang butang. Mo bitaw ni kini atong pagpangalagat secret ni nga di ang Ginoo nagagiya nato kanunay. Nga hangtod pagbalik niya. Mo bitaw na iyang giingon, unto them that is parables kaning tanan mga giwali. Sa mga pastor, pananglitan lang ni, para anang magwali pananglitan, ang kingdom sa Ginoo, mauni, mauna, mauto, pananglitan, nga diin, tuno si Daniel, gianaan, gipadayon siya, so mauna, putang, puro parable, pero ang sikreto wa nila gitugan. Manang niingon si St. Paul sa mga Gentiles, kinsa may mupadayag ninyo sumala sa gospel nako. Nga kining tanan gireveal sa ako, may tungod kang Kristo Jesus nga akong giwali, mga mystery ni nga secret sa pag wala pa ni masulti, wala pa ni mabulgar, matod pa niya keep secret since the world began. Bisan pagsugod sa pagbuhat sa kalibutan kining buhatan ni nga gisugo sa Ginoo sa iya, sikreto ni kay ngano man mo bitan na hinungdan nga baliwala lang ng image kay diya sa image, although nahuman naman gutong tawag og image nga ginganlan og kanang gitawag og Babylonia unya ang iyang dugan, ibalik na to lahat ang kuan, ibalik tong image. Nahitabo naman guto nya gibaliwala nala ang pintos o morning gingon ha. Nahitabo naman yung gold, silver, brass, iron, pero kining iron and clay nga di mo kaniya wala pa na mahitabo, karon na mahitabo kanang magira na ang tibuok kalibutan. Nga din doon ay mabiling na napulog kari nga diha sa napulog kari nga gingon sa Revelation gigayrat sila sa dragon nya nay usa diha kaulo nga doon ay duha ka hari nga din false and antichrist nga din mao nay magdumala sulod sa 42 ka bulan dili. Unya amatod pa niya diha sa giingon niya sa Amos chapter 3 verse 7, surely the Lord God will do nothing. Sigurado gyud ang Ginoo walay buhaton niya. Unsa man ang buhaton? But he revealed his secret into his servant the prophets. I-reveal yun niya sa mga servant niya. Wa siya laing buhaton, sultihan ng yun niya katong tinuod nga servant niya ng mga prophet. I-reveal niya. Mo nang ingon sa Daniel ha. Matod pa ni Daniel, but there is a God in heaven that revealeth secret and make it known. Matod pa niya, what shall be in the latter days? Thy dreams and thy vision. Walay lain yung Diyos. Ang Diyos lang sa langit nga mo nang mag-reveal sa secret o maghatag ka na ito pagpahibalo sa mga ulahing mga adlaw. Mo nang gipahibalo kita, karon pahibawon ka mo. Mo na ni ang ulahing adlaw, manghitabo na ni after this, kanang gitawag og pestilence. Sunod ini, war na ni, mo nang mas kuyaw ning war, mo nang hatagan na pag time ning gihatag sa Ginoo nato. Kay nga naman, ingon pa niya din kay ang uban man good way knowledge sa Ginoo, mo bitaw na iyang giingon din di Jesus Christ, gihatag sa ato ang mystery sa kingdom of God. Pero sa ilaha, sa mga wala, without all these things are done in parables. Sa mga wala, mga walay mga pulong sa Ginoo. O bitaw na nga kita naamantay pulong sa Ginoo nga gihatag
sa inyo ha, mystery. Mystery na kung gisulti ninyo ha, nga kanang moabot ba? Human ining pandemic. Ang Colossians chapter 4 verse 5, mo na inungdan niingon si Apostol Pablo, walk in wisdom toward them that are without. Mo nang gingon, redeeming the time. Paglakaw kamo sa kaybalo, uban kanila nga wala. Mo nang yung paimusli ninyong panahon. Maglakaw daw ta, nga bisag kauban nato sila, nga natay wisdom. Uban kanila nga wala sila wisdom. Bahala na gud kauban nato sila. Naata sa trabuhan, ang importante natay wisdom. Unsa may wisdom nato? Nga kining human ining pandemic, nanay next. Dili magdugay na basta naa na. Mo bitaw nang pabuton pa nato na. Kuyaw gani ning pandemic karon no. Halos di ta kasimba, halos makuyaw-kuyaw ta, mugawas ta. Unang gamito na to tanang gadget aron lang dili ta maunsa, pero sultihan ta mo. Ang pulong sa Ginoo maunta na atong gabayan. Pero although protocol na lang diri sa kalibutan kay mo man ay gisugo, dili mo puta mo pakita nga kita iya sa Ginoo, di na lang ta mutuman nila. Unsa gani ang iya sa gobyerno atong buhaton. Wala kung mugawas mo diri, wear your mask. Buhatan tanan kay ngano man. Aron dili ta masaway kay ngano man naa man tay wisdom. Sila wa may wisdom. Pero sa tinuod lang ang Ginoo naghatag nato og safety na. Mo nang giingon who dwell in the secret place of the Most High. Mo na yang giingon safety na siya kay siya atong refuge. Mo nang wani gyud ta dinhi kay aron bisan asa ta safety gyud ta. Dili ta maunsa, balag magmasta basta ang Ginoo nga atong gituan every Sunday naa kita sa balay sa Dios. Kay ngano man mo na ang secret jud nga wisdom. Mo na ningon si David, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. When the time of troubles, He hides me. Matod pa niya in the secret place. Nagbuatan niya sa sekreto nga wa sila kabalo na naa tay Dios. O bitaw na nga bisan ta nagpuyot ta sa kalibutan wa nila nahibawan nga atong Dios tinuod buhi mo ni kauban gyud nato. Mo na mo ani gyud kanunay sa simbahan. Mo na yang giingon sa Ephesians chapter 5 verse 15 and 16. See then ye walk circumspectly, matod pa niya, not as a fool but be a wise. Kinahanglan sigurado daw nato nga maglakaw tag kanang circumspectly ba, dili kanang buang-buang ba, aba mo sa nang circumspectly, kanang gitawag og paggawi, kanang attentive to consciousness of one's behavior, kanang conscious kay ta ba nga kita mga Kristohanon man ta, di ba? Kanang maglakaw ka nga naatay kahibalo ba, kanang maglakaw ta nga din, uy, paghuman ining pandemic, naatay wisdom nga unsa atong buhaton. Ang atong wisdom nga short time ang gihatag sa Ginoo. So mo na nga din siguro na to maglakaw tag circumspectly dili lang ta mga buang-buang nga diin nga kita kay balo na nga diin gamay na lang ang gihatag nga time sa Ginoo unya baliwala lang gyapon nato murag daw sa waay nga wa kay balo ba para nang mga buang-buang ba nga wa sila mahibaw sa unsay mga matarong mo nang maglakaw maglaag bisag unsa na lang ilang buhaton kaon pagkaon sa basurahan kay ngano man wala niya sa isip. Kung bitaw na ningon si St. Paul nga di, ang atong gawi, siguro nato, nga dili murag kagungguan nga din, pag gumanini, baliwala lang nato ni, last chance ni sa Ginoo. Ilabi na nga, ang ato ang nakatunang karon, ang atong kalibutan is in danger. Manang gingon sa verse 16, ingon pa ni St. Paul, redeeming the time because the days are evil. Kaya tanong mo panahon, di ba? Daw na. Sa Matthew chapter 24, verse 12 and 13, and because iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. Matod pa ni Jesus Christ, usa ka ilhanan. Labi na kung mahitabo na nga di, nagkadaotan na ang panahon. Tinuod yun na, ang gugma sa kadaghanan, mabugnaw. Mo na nga ayaw mo pagpakabugnaw. Warning man lang ni sa Ginoo. Ay kung magpakabugnaw mo, itugot ninyo, mabugnaw na mo, kaya nga naman, nakalisod na bitaw. O nalisod dan naman tayo pagsimba dito, ya, mabugnaw na lang ka. O bitaw ng warningan ta, delikado ta. O na yung gingon din sa 13, but he that shall endure into the end. O nang gingon siya, only shall be saved. Nga ang makalahutay yun sa walay katapusan, makalahutay lang ka kung doon na kay guidance sa Ginoo. O bitaw animo diri aron ang Ginoo mag-guide. Sa Roma chapter 2 verse 7, to them
by patient continuance ba, padayon, in will doing, seek for glory and honor and immortality, eternal life na. Kung ikaw kaniya magpadayon ka, matod pa niya pagbuhat nga sa pagpangita sa himaya o sa pagtahod o ang immortality, mo na mabatunan nimong eternal life. Mo na nga wani gyud ta kay nangita ta sa usaon to paghimaya ang Ginoo, usaon to pagtahod ang Ginoo, labaw pa sa tanan atong gipangita ang immortality kanang dili na ta mamatay ba. Kay buabot yun ang panahon in the twinkling of an eye, lisan yun taglawas nga immortality. Mao na itong pangitaon kung qualified ba ta in the twinkling of an eye. Matod pa niya ang rapture in the twinkling of an eye, ilisan na daw nato. Ang problema diya kung atong sabton yun, qualified ba ta nga ilisan. Alangan, ilisan ka lang ug kanang di madunot mo bitaw ng gingon ni Pablo do nag-order ang tao ato ra nang basahon na aron nga una daw ilisan ang tao ug lawas nga di madunot kinahanglan do na siya buhaton, do na siya order aron pag-ilisan na kay matod pa niya dili ang tanan mga matay kun dili ang tanan mga usap. Usbo niya ang mga matarong ang ilang lawas, usbo niya ang mga daotan ang ilang lawas. Unya kung mataymingan ka na order ka dito sa lawas nga din ikaw din nagbuhat og padayon og daotan pag twinkling of an eye kanay mong lawas pang daotan na gyud na. Mo na giingon ni St. Paul ato na nang basahon Paul. Matod pa niya dinhi sa Roma chapter 2 verse 7 nga ang tao daw nga nagapadayon pagbuhat sa pagpangita anang himaya ug pagtahod sa Ginoo ug ilabi na kanang dili mamatay, dili madunot nga nangandoy ka, mo nang eternal life. Mabita na sa 2 Timothy, ingon pa ni St. Paul, nato kang Timoteo, kanang pagpangkita daw kanang diya sa Ginoo, mo nang giingon the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and brought life into immortality to life through the gospel. Mo kani ang pulong sa Ginoo nga mohatag ka nato unsaon ta mahimong immortality. Mo ni ang nagpahayag nato, mo bitaw na nga padayunon gyud nato pangita ng immortality, labi na kanang paghimaya nato sa Ginoo. Nga diin kita magapabilin nga doon na kay kahibalo. Nga matod pa sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 and 12 nga matod pa niya din sa verse 11 sa 1 Thessalonians chapter 4, and that ye study to be quiet and to do your own business and to work with your own hands as we commanded you. Ingon pa ni St. Paul ha, kinahanglan magpadayon mo tuon sa paghilom kanang quiet, peace ba peace. Pag kinabuhi mo nga wa mo'y kahadlok, mo bitaw na ako di na pumadlok ining mga pandemic kay ngano man na ako'y Ginoo kay ngano na yung Ginoo nagasulti nako. Nga matod pa niya dinhi, buhata lang na ang imong kaugaling business. Matod pa niya, and to do your own business. Buhata na inyong mga business, naninda ba mo sa banyong gibuhat, nanarbaho ba mo, buhata na ninyo. Nga matod pa niya dinhi, kanang work imong hands and to work with your hands as we commanded. Ingon nga kana mo igisugo sa Ginoo pambuhata lang na. Nga matod pa sa verse 3 at 12, that ye may walk honestly toward them that are without, and that ye may have lack of nothing, aron di ka mawad-an og usa. Unsa may mo buhaton kana imong mga business, buhata lang na nga aron maglakaw ka nga matinud-anon ngadto kanila nga walay kaalam. Kauban man na nimo mga way kaalam, sige lang pagbuhat mo sa imong business, ayaw pagpanaway ana iyang business kay bisag buhat mo sa kay balo nga din do na day may tabo, pagbuhat lagi imo, do your own business daw kuno, and work with your own hands. Buhatan na sa imong kaugalingon nga din mo ni gisugo ni Apostol Pablo nga din ikaw aron magalakaw nga matinud-anon ngadto kanila nga wala sila kaalam, without gitawag og mystery, wa sila padayon nga din karon last days na ron, gamay ra agyatag nga time sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 33 ug 34, be not deceived, evil communication, corrupt good manners, kini wa pa ni nabantayan ni sa mga tawa. Ayaw daw mo pagpailad anang mga maayo ninyong pakikistorya sa imong kauban, kanang mga good manners, no?
makikuban ka. Matod pa niya, ayaw pagpailad ana nga ang imong kauban na lang. Ambot pasabot ini ni Pablo nga din, ikaw kay balo nga gamay na ang time. Ayaw na pagkikuban-uban anang bisag maayo na yung kinaiya, maayo nang gibuhat. Although ka na kurap, mao nang giingon ni Pablo, ayaw na pagpailad ana. Kaya nga naman, ang panahon manggod, hapit na mo ng verse 34, matod pa niya din sa 34, kay 33 man to, awake to righteousness, and say not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Muna iyang gingon, isulti ko ni, aron sa inyong kaulawan, basig maabot ang panahon, maulaw ta, Kristohanon ta, ikaw tigsimba, yung kauban sa kabuan, dili tigsimba, yung silingan di tigsimba, ikaw tigsimba. Nga mo na inungdan, nga matod pa niya, ayaw papailad na kay siya, kay balo, kung sa may buhato na to, magmata ka, buhato na tong righteousness. Muna yung gingon, awake to righteousness, and say not, kaya na pagpakasala, for some have not the knowledge of God. Kaya wa man na sila ay alam sa Ginoo. Munang buhatan na imong business. Kanang business nimo kung asa ka niya, ang pagpangalagad pag sa Ginoo ipadayon jud na. Mo na yang gingon din sa 1 Corinthians chapter 4, 1 and 2. Let a man so account of us as of a ministers of Christ and steward of the mystery of God. May tungod na po ni sa magwawali ha. Kadto ganiha, may tungod to sa mga tao nga din, doon ay mga kauban sa kabuuan, nga din, walay mga tao, ilang kauban, sa good manners na sila, nga wala sila knowledge. Muna yung gingon, nagpainumdom ang Ginoo, pero pag matkon, pag mata, buhata ang righteousness, ayaw na pagkasala. Karon kini ang gingon ni Apostol Pablo sa mga magwawali. Let a man so count of us, ginan niya, of us the ministers of Christ and steward of the mystery of God. Kanang mga pastor daw kuno, yang giingnan nga bilang nga mga steward da, tuguti ang mga tao nga sila makahibalon nimo nga ikaw adunay mystery nga mga pulong nga gisulti sa Ginoo nga gipiyal nimo kay steward yun na ang mga pastor. Dapat ang ilang isulti kadtong mga sikreto, kadtong mystery nga gisulti sa Ginoo nato. Pareha kaning sikreto kining tintos, wa may nagwali ni kanang tintos, wala pa na padayag, wala pa na nahitabo. Kaya ang nahitabo atong sa tiil lang nga mo atong Roma nga mo ay naghari itong unang panahon. O bitaw na kanang tintos mo na giingon dito sa Revelation nga 10 kings nga gigayran sa dragon. Nga ang usa ato dito mo ay maghari na din ka na sila magdumalat sa kalibutan. Mo bitaw na iyang giingnan ang mga steward ha. Mga steward, mga pastor, gipiala na sila sa mystery of God. Nga matod pa sa verse 2, moreover it is required in a steward that a man be found faithful. Bito na mga steward sa Ginoo, kinahanglan makaplaga na sila faithful. Asa sila ma-faithful sa mga sikreto sa Ginoo, mga kanang kingdom mo sa Ginoo secret man ha. Pero para kanato, mao na yang gingon sa uban gitawag nagparables lang, pero sa tuwa kanang mga mystery diatek na sa Ginoo. Kuning moingon ko ninyo sa dili pa moabot ang gitawag nila rapture lang o put up. Muna gyud ang 666 kay si Apostol Pablo nagpadayag ana kanang 666. Wala lang ni gisulti sa mga magwawali. Yo kay nga naman mo bitaw na kanang mystery usay tinago ni Thessalonians chapter 2 verse 2. Ingon pa niya din niya, may tungkol sa pagbalik ni Kristo. 2:13 ha. Chapter 2, verse 1 to 13. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ, and be our gathering together unto Him. Naghangyo siya, mga igsoon, sa diya nga moabot na si Kristo, sa pagbalik ni Kristo sa atong panagtigom, na ngadto kaniya, kanang kita nagtigom ta, labi na nga si Kristo mubalik na. Ingon ini iyang gingon, that ye be not soon shaken in mind or in trouble, neither by the spirit, nor by word, nor by letter,
as the day of the Lord, the day of Christ is at hand. Nga matod pa niya, ingon kita nagtigong ta kay tungod kay si Kristo mubalik na, matod pa niya, nga kinahanglan dili mo matarog sa hunahuna, dili mo makagubot sa espiritu, bisan sa pulo o sa mga sulat. Sadya nga ang adlaw sa Ginoo ipadayag na. Kanang dili ta maratol ba? Kanang bot pasabot nga di nga dili ta matarog. Ngano man dili ta matarog kay mubalik si Kristo. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come. Tanawa kanang adlaw sa Ginoo dili ta magpailad ha. Una mubalik si Kristo, kay una mubalik si Kristo. Matod pa niya, except there come a pulling away first, and that man of sin be revealed, that the son of perdition. Tanawa, kinsa ning son of perdition, kinsa ning sin i-revealed. Mo ni si Satanas, madiin siya ihulog na dis kalibutan. Ihulog siya dis kalibutan aron mutintal nato. Mo ni gingon, dili usa mubalik si Kristo except there come a pulling away first, that the man of sin be revealed, the son of perdition. Namatod pa niya, kinsa maning son of perdition, who opposite and exalted himself above all that is called God or is worship, to that he is God, seated on the temple of God, showing himself that he is God. Kinsa man ni siya, unang mubalik si Kristo, dunay pulling away first. Kanang pagkatagak ba? Sa di pa mubalik si Kristo, daghay mga wala Kristohanon. Kaya nga naman, dunay magpakita diri nga magpataas iyang kagalingon, kana siya sin be revealed, the man of sin. Kanang tao sa pagpakasalaba, si Satanas na siya. O kanang son of perdition, kanang mga tao sa kalaglagan, mga Kristohanon nga padulong malaglag, wa sila kabalo nga padulong malaglag. Mao bitaw na maning kamot nga dili kita son of perdition. Kinsa maning son of perdition, may bawara nato ni. Pero niingon siya dinhi, kaning usa ka tawo nga mugawas, a man of sin, nag-exalt siya yung kagalingon as God. Kinsa may magpadayag diri as God? I know, nay usa dato diri sa Pilipinas nga nagingon siya son of God. Makakontrol siya sa kalibutan. Pero wa siya nakakontrol ining gitawag pandemic, mo bitaw na nga ato na lang ipalabay na amo nang di ta magpadisip. Pero kining iyang giingon dinhi, kana nag-exalt as God, kana si Antichrist nga nagpaila pud siya nga siya Ginoo, kay ngano man bubuhat mo pud siya milagro. Patod pa niya sa 5. Remember ye not that when was it with you, I told you these things. Mana inumdumi sa diya pa ako naan ninyo. Ingon pa niya dinhi, gisultihan ta namong daan. Ini butangan ni. And now ye know what withhold it, that he might be revealed in this time. O karon atong nahibaw-an na kung unsa lay nakalangan niya, kini si Satanas unsay nakalangan ini naghold it. Nga matod pa niya, for the mystery of iniquity that already worked, only he who now let it quit lit until be taken out of the way. Unsa daw nakapugong niya? Iyong gingon niya din niya, kanang iniquity already worked, only he that matod pa, who now let it with lit. Kining lit it ngayong gingon, dunay gamayng panahon ang nakapugong. Katong gisulti ni Jesus Christ o sa gitawag sa Isra, mo tong gamayng panahon, mo ni nagpugong nga dili pa na siya muani, ingon pa ni Saint Paul nga di pa na usa niya muani, nakapugong lang na siya kay naay gamayng panahon nga gihatag sa Ginoo sa mga iya sa Ginoo, sa mga remnant ba. Mo ni gingon, ang nakapugong ini matod pa niya, that already worked, only he who now let it will let until he be taken out of the way. Antod nga siya kwaon gyapon diri sa iyang pamaagi. Dunay usa ka little nga nakapugong sa iya. Little amot kung ato ning nanon sa maning little nganong ang nagpugong sa iya nga una siya mo ani kay ngano man una mo balik si Kristo. There is matod pa niya
cometh a pulling away first kanang sin of matod pa niya man of sin o a son of perdition. Kanang man of sin mao na ang espiritu ni Satanas. Kaning son of perdition kanang mga Kristohanon nga diin malaglagay kanang dili Kristohanon di ta mag-isgot about ining dili Kristohanon kay automatic naman na sila wa man na sila kaila sa mga sugo sa Ginoo. Kadtong mga sugo sa Ginoo nakaila mao ni sila ang gitawag og son of perdition. Mamatod pa niya dinhi mystery man gud ni tinago ni nga diin kanang man of sin og son of perdition. Muuna gud na una mubalik si Kristo. Matod pa sa verse 8, and then shall what that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. Sa diya nga kining daotan nga i-reveal na ni nga diin ang Ginoo muot-ut ini pinaagi sa baba sa espiritu sa Ginoo, laglago ni siya pinaagi sa brightness of his coming, kanang pagbalik ni Kristo malaglag na ni siya. Even him whose coming is after the working of Satan with all power and sign and lying wonders. Mo ninungdan nga kining tao a man of sin nga diin siya moabot ni uban sa buwat ni Satanas ug gahom ug ang mga ilhanan ug mga bakat nga mga kahibulungan. Mao ni ang Antichrist. Mao bitan hinungdan nga diin kita magbantay tayo ini kay moabot gyud ning 666 and with all deceivableness mamatod pa niya of unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of truth, that they might be saved. And for this cause God shall send them a strong delusion, that they should believe a lie, that they all might be damned, whose believe not the truth, but pleasure in righteousness. Muna yung giingnan ha. Mga Christian jud ni ang iyang gipangingon. Kani ako dili na kumuwali ning dili Christian. Sa mga Christian kining mga pulong sa mga Christian nga nidawat sa Ginoo, mo bitaw ning hinungdan nga nagaingon siya dito, nga diin ang tao gayud. Nga diin siya madani ini. O una pa gyud ang pagkalaglag, ang tanan nga diin nangalagad sa Ginoo naay pagkadani una. So mao kani ang tao nga diin man of sin. Anong man of sin ni kay siya espiritu sa sala gyud ni siya nga ang iyang kabigong katong son of perdition, mga tao nga malaglag yun. Moning gitawag kung saan niya pagbuhat o paglaglag ini. Niya itong mga tao nga din, wanang gingon, wala masilyuhan sa Ginoo. Mabita na importante masilyuhan ta sa Ginoo. Mabita na yung gingon kining misterya. Ang already nga naglihok naman gina sa tuwa din nga naman, kanang nakapapugong anak niya, because of a short work, katong short work nga giingon ni Jesus Christ, magbuhat siya og short work lang. Katong giingon sa Israel nga diin sa diya gikuha sila ni Bukadnezar sa panahon ni Bukadnezar, gitagaan sila gamay panahon. Mo ni iyang giingon nga diin mo ay nakababag niya. Mabita na sa 1 Corinthians chapter 14 verse 31 and 33, ingon pa niya, for ye may all prophesy one by one, that all may learn and all may be comforted. And the spirit of the prophets are subject to the prophets. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints. Moni giwali ni Apostol Pablo tungod kay ngano naglibog manggod sila ani 666. Matod pa niya una mubalik daw si Kristo. O mubalik ko sa si Kristo una may tabo ning 666. Ang bot pasabot kay naamang gitawag nila og kanang rapture. Wala na lagi na second coming. Wala na sa Ginoo bonus na, which is ang second coming katong gingon ni Jesus Christ o katong gingon ni katong panahon nga din matod pa sa Revelation gipadayag mo to is second coming. Pero kanang kuan rapture dili na second coming, pero sa tinuod lang una daw mo abot si Kristo naagi pulling away. Nganong ma-pulling away man sila tungod ining 666. Mo bitaw na nga ang tanan daw kuno makawali sa pagwali sa mga pagwali usa-usa para makakaton ang mga tao ug makomfort. Matod pa niya ni Apostol Paulo, for ye may all prophesy one by one, and all may learn, and all may be comfort. Ug ang espiritu and the spirit of prophets are subject to the prophets.
For God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints. Mao nang gingon niya nga din, makawali bitaw ng mga magwawali. Kanang ilang giwali, matag-usa, pagpatuon na o pagpang-comfort na, pagpalipay na. Mao bitaw na nga ang propeta, kinahanglan musabdik siya sa mga espiritu sa pagka-prophet, nga diin, ang propeta dili gina magpalibog, for God is not the author of confusion but of peace, as in all churches of the saints. Mo na naglibog ang tao kay ngano man ang ilang giapas ang rapture. Daging nagwali ning rapture. Ang una moabot ang 666, which is dili na mao ang provision sa Ginoo nga kanang rapture nga is not konta sa taliwala ining tribulation, kay matud pa nila dinhi nga diin kanidang tribulation. Muuna daw diya ang rapture, muuna nagsulti ang mga pastor karon. Daghan man po yung nagkalain-lain. Dunay pre-trib, dunay post-trib, dunay mid-trib. Nya ang ilang giingon, mid-trib. Una daw moabot ning 7 years nga tribulation, which is wako kakita og 7 years nga tribulation, 42 months lang, 3.5 years lang. Nga matod pa niya, una moabot ang great tribulation, mag-rapture daw, kay nga mo nang giingon nila, mid-trib, taliwala. Unya, matod pa ang uban, pre-trib, sa wa pa moabot ang 666, rapture na sila. Pero ang giingon dito sa Biblia is pre-trib. Naay post-trib, doon ay nagwali nga post-trib. Ako usab mingon ko ninyo nga, din ang rapture is post-trib. Although dili na rapture, kanang gitawag og caught up na post-trib na siya. Human, sa 666, human in great tribulation. Mo bitaw na nga nag-ingon sa Acts chapter 19 verse 32, some therefore cried one thing and some another, for the assembly was confused, and the more part knew not where for they will come together. Mo nang giingon na sadya nga si Apostol Pablo nagwali dito sa Ephesus, mo nang gisulti niya kanang Ephesus, pinakakalaban jud na ni St. Paul. Kay dito sa Ephesus na ay mga relihiyon dito nga nagsimba sila, nga doon na sila daghan nga mga gitawag o ribulto. Munang nakiglaban yun siya dito, samtang nagwali siya, unya na siya kalaban dito. Matod pa ang nawalihan na lang ni Pablo dito, pagbalik niya dito, munang gingon niya dito, nga pagwali ni Pablo about anang resurrection, naglisod siya dito sa Efeso, na diin kung walay pulos ng resurrection, kung wala man nabanaw daw si Kristo, nga iya nang gibugno dito sa Efeso, iya gyud ang giwali dito, nga diin useless ang iyang pagwali kung walay pagkabanhaw. Mo bitaw to katong Efeso, iya gisultihan nga ang mga tao na walihan ni Apostol Pablo naglibog sila. Kay nga naman naamon po yung nagwali, nga katong nagwali nga namuhat og libulto, nga di mo to simbaho, mo to ni sumpak dito sa Efeso. Mo to ang mga tao samtang nigawas si Apostol Pablo, ang mga tao naglibog. Ningon na lang sao na lang nato ni kay si Pablo nagsulti naman. Mo nang wa sila kabalo kung asan lang sila padulong. Mo na naglibog yun. Mo bitaw na nga ang mga preacher usahay nagpalibog sa mga tao. Tama tong giingon ni propeta Daniel nga din, ang Ginoo nag-rebel pero ang mga tao nagakalibog. Kaya nga naman daghang man gyud nagpadayagot. Mo bitaw na karon malibog nga ng mga tao. Nga din ayaw mo kabalaka anang tribulation kay na may rapture, which is the kung imog yung basahon nga kanang tribulation dili na mao ang rapture, mao ay solusyon. Kay nga naman mo bitaw na ang Ginoo dinhi naghari siya kay gusto siya katong bato nga diin mubungkag atong gitawag tong ribulto, mao to ang king harian ni Jesus Christ nga kita musulod. Mo na iyang gingon, the good news niya is the kingdom of God, nga matod pa niya seek first the kingdom, nga mao na hinungdan nga din ang mga tao nalibog na lang kay nga naman puro naman gitawag og ayaw mo kabalakay kay rapture ta una moabot, which is nga din ang sunod ining pandemic is rapture. Mo bitaw na nga din kining rapture dili na provision sa Ginoo nga sama sa arka. Dinuwa nga din manulod ta. Okay? Kung saan man nato pagsunod ang rapture, mo bitaw na nay kingdom, kay mo bitaw na ang buhat sa nga akong gingon sa inyo, ang arka, cross, and temple, mo nang manulod ta sa templo sa Ginoo, nga mo nang balay sa Ginoo, mo nang gingharian, mo nang aron dili ta malibog nga batod pa niya dito, nalibog nga lang hinon ang mga tao. Kaya nga naman, ilang ang gipadayag nga din,
ang rapture mo na nga diin mo ng provision. Balikon taning Revelation chapter 12 kay nagisgot ni siya about siguro rapture ni ilang ingon ini pero mo ning giingon ni Apostol Pablo nga put up